Ang SED Marketing, mudalit na sab kaninyo ning laing sugilanon sa pagpanimpad ni Ermitanyang Bruha. Hoy! Ako? Oh, ikaw. Giunsa ba nimo pag-ulog-ulog ang akong amahan, ha? Aron makumbinser mo sa ikaw ang mahimo na kong driver. Sultihan ka daan. Wa ko magkinahanglan og driver nga sama nimo. Oh, ikaw di akong daiban, ma'am. Kung mauna, murasayan lang kung daan, ma'am. Bisag wa pa ko magkasugod og trabaho, ubos nimo. Unsa? Nganong kisundan ko nimo dinhi? Basin og daw tang tao na imo pagkikitaan, ma'am. May nang naadan ko nga makarescue nimo. Hoy, ang trabaho nga gisangon sa kong amahan nimo, driver nako, dili akong bodyguard. Dili man ikaw ba ikong gigordyahan, ma'am? Ang imo man kasing-kasing nga dili mailog sa uban. Oh! Ambisyoso! Doon ay baki sa may sapa, mali pa yun siya. Gamay ilong, dakog baba, kusog nga mo kanta. O gak, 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 o gak, gak, gak. Salbahe siya. Nakaako pa siya sa pagpasakit na ako sa ikaduhang hikayon. Uy, saba niya kasalbahis. Okay rin na, ma'am. Wa ka bagito, Sarah. Ako gani, gihatag na nako ang tanan. Apan wa ako'y nadawat nga sukli. Nganong ingon anak mat ka-unfair ang kinabuhi. Nganong dili naman lang ikaw. Ikaw na lang unta. Muling dumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Ikaw na lang unta. Di kailangang umimik, nagdadagdalan lang sa Pangindahay sa duha ka kasing-kasing nga hilom nga nagkasinabot human mapakyas. Unsay mahitabo kung mag-abot ang duha ka kasing-kasing nga samaran. ko rin nangarap na makapiling ka. Ikaw na lang unta. Sinuwat ni Teresa Diaz Tirol. Ubos sa direksyon ni Alan Gulyat Nakurda. Spinner, Jeffrey Gabunada. Audio editor, Randy Nakurda Tayad. Soundman, June Puhanis. Kining tanan, hatod ka nato sa SED Marketing ug niining istasyon. Akala ko'y di pa handang muling tumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. SED Alert! SED Alert! Luwing pagmatuod sa kayuhan. Hatod ka na to sa SED Marketing Health Testimonies. Sa akong pagpanarbaho, di magid maligayan nga ang mga panakit sa panglawas, sa mga pamaol, sa 12 ka oras sa pagpanarbaho kada adlaw. Makita gid nimo ang alibyo nga pag magamit ka sa seed liniment kay wala magid akong kuan mogaano gyud pamati kanang sa pagdayong katulog mao magid akong gamiton kay ang panakit sa lawas mugaan magid ang lawas. Ako si Jupitero Pinta, taga Diguan sa Ami City. Health Testimonies. Akala ko'y di pa handang muling dumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Ang SED Marketing
nga tagbuhat sa mga nailang produkto nga mga milagrosong nagdaka nato sa kaayuhan sama sa Panyawan Herbal Capsule, Panyawan Herbal Capsule with Garlic, Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen, Panyawan Liniment Oil, Celebrity Beauty Soap ug Celebrity Kojic Soap nga ginama sa Seed Pharma. Mudalit na usab kaninyo ning laing sugilanon sa pagpanimpad ni Ermitanyang Bruha. Mga kapanyawan, ania ang sumpay ning sugilanon. Ikaw na lang unta. Hindi mo babayaan o anong siya ang nadarama. Kang Sandro na sab? Ngawa ko naman gani ipamugos niya si Sandro nga magbantay niya. Kay nalipay na ko nga niyaan siya sa bae, ngawa na si Sandro. O sa pa ba yung problema, ha? Gihatagan ko naman siya siyang gusto. I don't know, sir. Basta, she told me, mag-inom kay prangkahan kuno niya kung nganong hate kaayo niya si Sandro. Unsa? Maong ayaw na kauglangan na, sir, habi, please. Kay excited ako mahibaw kung nga, no? Ayaw ka bala ka, sir. Sultihan niya tika kung unsa isulti sa imong anak di rin ako. Bye, sir! May problema pa nga akong anak kang Sandro. Wa ko man gani pabalikan si Sandro rin. Kay nalipay ko nga wa na mag-rebuild ang akong anak. Apan, nga naman. Nga naman makigiinom man kini uban kang yaya sili. Unsa pa may iyang problema. Tara. Nagsugo naman ako. Nag-cute mo rin panlantaw eh. Sorry ako, ampay. Itagay naman ka na ako noon. Tungkol sa problema. Sige, tagay ta. May problema na magod ako inom na sagaran. Doon ako yung dulay problema. Tagay na. Naiskutara lagi nato na ron kung makainom na ta. Doon na lagi yung daan ko. Huwag may baw ko nun sa sunod ng buhaton. Huwag sa kumaybaw sa rason kung anong maunin hitabo sa kong kinabuhi. Porbeda, no? Oo, bisan karon puntana ko kung kagalingon kung nganong hangtod karon single pa ko. Ngano ka, no? Wa mo abot si mong kinabuhi nga makapangutana ka sa ako mga pangutana karon. Mao lagi na akong giingon. Ako sa dangutana ako sa kong kagalingon nganong single and mingle pa ko. Kana ikatawa na itong problema do. Kaya ingon ra bagyo na. Last na mong kwarta sa imong pitaka. Nya, gipalit mo yun yung bino. Porbeda eh. Buhi, pagkata din di syudad ani. Naguliat. Maros mami ni mo eh. Huwag katagi mo allowance. Ano mo kayo mahimo? Adto ka pa uli niya. Di ba? Ay wala ka na eh. May kwarta ko sa bangko. Mau ba? Wala hulgi ni mami ako account pero may kwarta pa ko. Mau ba? Kung antay mahimo. Bita nagtrabaho din sa siyudad. Mau ba? Asal to mangita din ni virus man din ha? Bidang hasulan ng virus hasol kayo. Wala ka kabalita ng uban nga sugon mo gali panira ubang kompanya? Mau ba? Hala. Mau na diha? Ha? Siguro na ito maldita Charmin Wala kay kalibutan sa mga pitabo sa mga palibot. Ay siguro na ang problema na eh. Sugdi na nagtagay kay humot ng pulutan nga gilutong Ermitanyang Bruha doon sa rito ako kung kadibao ba ito nga akong ipaluto niyang pulutan gisugo ko nimo. Luto na
ana Gulyat, oy. Kapilay pagluto. Oy, gisunod ko raman na tong imong giingon ako kunon saon. Kung di gini ka kamamluto, ermita niya. Di ka kamaos, ha? Nay, nakaton na lagi na hinay. Tungod kay taod-taod naman ko dinis inyong kalibutan. Unsa na sa daan? Matagbay nga akong madayunan, mag-obserbar ko kunon sa inyong buhaton nga kalibutanon. Maunang nakaton ako kadugaya. Bida sa na istoryaha, limpaw at malhibo na to na. Kaon-kaon di ermita niya. Para mo no, kada imong mga huna-huna diha, mauli ana, kaon diha. Gutman tingali ka. Naka na sad ana, Gulyat. Nagtuo na sad kang nagutman ko. O di man kumukaon na ng inyong pagkaon, anang karne sa hayop. Tuo da. Kaon. Kabantay bitaw kunin mo di juga kaon karni. Ano nga? Tagsara kong kaon, kay di man ko gutomon. Oy, suon-suon ragod na nimo ninyo nga mukaon kan kunuhay. Apan utanon lang ang akong kaonon. Dili ko mukaog karne sa mananap. Samaan ang gipaluto mo nako. Kay nganong ko do? Mura mo naghimog minteryo sa inyong tiyan. Usa minteryo gud? Tungod sa pagkaon ninyo anang mga karne nga gipatay ninyo ang mga mananap. Di ba? Gihimo ninyong minteryo ng inyong lawas sa mga patay nga mananap. Erbitan niya. Ngulngul ang akong suso. Muna na ang giingon sa doktor nga may cyst ang akong suso. Jen, nagpingit mo kasakit? May sakit na sad ang cyst akong suso, Ate Pres. Hasul kay sa trabaho sa office. Tumari nagpanyawan herbal capsule. La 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 la. Malipaya naman lagi ta? Syempre, Ate Pres, kay may tumarkog panyawan herbal capsule. Wa na'y sakit ang akong suso ug matod sa doktor, dili na ko operahan. Panyawan herbal capsule. Milagrosa kagyong kapsula. Panyawan herbal capsule with mangosteen. Ang milagrosang kapsula. Produkto sa SED Marketing. Maunang kasagaran ninyong mga tao, mga masakiton, daling mamatay. Kay kamurasab ang naghinay-hinay patay sa inyong lawas. Pinaagi sa pagkaon anang mga patay nga manana. Abita sa na istorya. Kalamir ba na adobo tao ipaluto na ko ba? Lukon tali mo pagkaon ni unsa man ka? Naara ninyo. Basta sa among kingarian, di may mukaog mga patay nga mananap. Mortal nga sa ang pagkaog mga mananap. Mahimo kang bilangguon tungod kay mukaog mananap sa among gingharian. Nalisuan ka na sila sa maayong pangisip. Ano? Ay kung lisuan mis mag-isip ng tarong, ha? Kay mukhaon mo yan ni rumah mananap. Kaya kalambian ng paluto na mapulutan. Pati wasog luto ni mo. Ay, mau bitaw. Nga di ko mahuman sa kong misyon dinis ka inyong kalibutan kay daghan mong tabanganan. Ay, perbeda sa danay. Yan lang tabi istorya. Rambitan niya. May pa yung mga apply ka nang gi-hire nilang sumatong ng kuan ay. Ha? Kanang mga libakira nagkatrabaho. May pa yung mga apply ka na. Nung nitubay mo kunin mo, yung naghuwat dito sa Sandro taon, kay sugda na mo among tagay. Yan ang pulutan, no? Dugay mo ligay. Ay, istorya, yung mitan niya, tabihan kayo. Pangunta na ko siya yung pinasultihan, ha? Kitingali di ka ganahan mo kao ng adobong pinalagtob ng lami kayo. Uy, limbong nga niyo. Magsugod mo di kag tagay diya. Ganoon na mga. Ay mo ni sunod, ay mo ni sunod. Porbida. Mura sa tagkurik, ani. Mura sa kag naana danig inom, no? Magatas ng taon, imong imnon taon dito sa ato. Kay gibibibibim taon kag mami mo. Ay mo kagawasan ro do. Wa diri mo mami. Apadayaw lang pag palabi. Kay
igo ra nas pagtugan sa matuod atong imnon, ha? Si Daddy Yaya. Magpahubog-hubog sad ko. I'm tipsy. O Yaya, unsa man? Nubog ka na diha? Wala ka makabati sa akong pangwatana, Nangasalte ka day. Matud ko, si Daddy. Dito ka sa minibar. I-approach me. Doon niya, ako gadoon. O nakailis naman to. Masa na dito sa office. No ba? Yes. I'm tipsy. Sulti na sa tinod kung ano nag-inom ta. Why we are drinking? What is the reason? And why you hate Sandro? Pag-iday ka malimot sa kang gisulti ni mo kaganina, Yaya. No. Ano malimot man ka? Nga I'm too excited man gani mabaw. Sa nandan ko nga nang hate ni mo si Sandro. Abi mo, Yaya. Ang voice recorder sa akong cellphone. Abi Ako mo, na ning Yaya. i-on. Abi mo. Ngan sa man naga. Dili na ko gustong mahigugma. Oh, nya. Ano siya may kalabutang Sandro? Si Sandro. Yeah, Sandro. Si Sandro. Yeah, Sandro. Hey. What are you crying? I hate him. You hate him, ano man? Tungod kay siya na ang lalaki nga akong gipaabot kamuabot sa kong kinabuhi, Yaya. Tuara. Nagtuwa ko, di na kumubati pa ini, Yaya. Gani, gisubak ko nga akong pagbati. Tungod kay, di na ko gustong masakitan. Hey, ano kasi siguro man ka masakitan ka? Yaya, saksi ka. Kapilan ako masakiti, kapilan ako pasakiti og lalaki. Maong dili na unta ko gusto nga mahigugma. Apanwa tuyo Ni anasab ko nagpakatanga sa kong pagpati, nagpada sa kong kipati. You meant to say... I love him, Yaya. I love Sandro. Pak, tuara. Pero, amen. Why man nga mo man siyang gikontrahan? Why you hated him, Sandro man? Balikon ko ba sa pagsulti, ha? Nagisupak ko nga kung pagpati, Yaya, tugod kay dili ko gusto nga mahigugma niya. Paniya! Ako rin nagpasakit sa mukha, galingon. Gusto ko siyang likayan, pa ako rin ayang nasakitan. Huwag ka lang mahibaw, unsa ko siya kamis, Yaya Sally. Naneran. Dara. Tagay pa. Ups. Ano ng baterya sa Binoy? Aman to, nakakakita. Tagay pa. Aron makapagawas ka sa mga bata. Dili na ko, Yaya. Di na ko gustong mahigugma pa. Kaya di na ko gustong masakitan pa. Betsamen! Aking mahal, pangakong hindi ka Naara man din, ha? Mahal man din ni mo yung hindi may mudigahan, ha? Di ka ka maong maingon nga. I love you. Malti ka. Nakasuway mo ka kagpanguyab at itong presin. Unsa mo ka. Kaon ang sumsuman. Pinalagto ba?
Ikaw na, ikaw. Tungod kay, wala siya kagusto na ko na eh. Sa may gamit. Konsultihan ko siya kung pagbati nga ikaw mismo. Kakita, kung yun siya ko na yan. Kung unsa yung pagkasilag, di rin ako. Wala ko mahipaw sa hinungdan eh. Kung ano. Sa imong una-una na eh. Ngano ingon naman lang ni Ana ang kasilag ni Charmin ako na eh. Ngano kaha na Julian? Akala ko'y di pa handang muling dumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Unsa magkahay sunod nga mahitabo. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpaminaw sa lain pang sumpay ning atong sagilanon. Ikaw na lang unta. Gidalit ka nato sa SED Marketing ug niining istasyon. Okay, tagal kita